Careful at school, okay? See you later. Love you. Bye-bye. Good morning. Si Dalton ta na eskwela na sila raondoy. Katong una nga eskwela sila, maghilak pa sila og di ko muuban. Karon naanad na sila nga sila na lamang duha. Si Undoy may kamao og drive, di si Undoy na maghatod kay kamao pa kog drive. Okay, mag-drive kay lado-lado pag bakladson. Marami dal tong mga umo ini uli. So man si Undoy na lang para matulin pug ko. Today is Monday. Today is Monday mga dang. Dapat mo tumig Cebu, mga vloggers. Kay pareha to dagamang nalikom mo kwarta. Nakaabot mig 200,000 mga indang. Salamat sa mga nag-send. Karon wa ko ning kujog kay nagsigip ako panglipong. Kay agaho ang treatment sa hanggang ganun going man for 2 weeks. Inig-drop na mga dang tulidot ang pananaw. Ganina nag-drop ko. Nagtulidot kung nabintahan na ron. Mo ana ra pud ka hinay mga muhinay agkuan ba spinning ba. Kung lapas-lapas na po mga pila ka oras so nag-apply din na dang grabe ra sakita mag-agagod ko. Muingon ko na dalto na nanay, what happened? What's wrong? What happened, nanay? Nga na sila. Mura ang gibutang dang mo na ang kuandang maintenance nga serum ang naong sa Dermabega. Ning udon man po ko di wadal po ko nag-alili 2 months na nang gigamit-gamit. Nda after that na is mag-sunscreen ko nang kani nga sunscreen dang 2 years na ni na wa pa 2 years mga almost 2 years na ni nang gigamit-gamit. Kay mo ni ang paborito nga sunscreen para sa ang naong. Ug mahotdan ko pugas ko gamit atong skin ever para sa naong. Pero ug sa naong jud mo na ang Holy Grail. Oh. Nindot mo gud gamiton. Mag-sunscreen ko mga indang kay magtuba kog saging. Murag asa pa dong no. Tuba ram dek saging. Lang magbutang na lang po kog lip product kay agahang white bitaw ga dry. Kani makatabang man ni. Sa auto ni dira kato lang thermochromic bitaw nga lipstick nga changing color na arang ka moisturizing ang gud ni siya. Nindot siya kay marag natural ra bitaw nga yung white bag nag-dry kag white. Nindot siya gamiton na. Di ba sinaw? Ug para sa mga bukton dang kanang gamiton ng kaning Laban Care, Laban mo sila Laban may tawag gani. Papaya na sinamad glutathione body lotion nga na SPF 50. Nindot ni si dadang kay ug init bitaw sa gawas. Protected ka kay SPF 50 ni siya. Yan na itong color na. Nakadagag bustog-tog or wa nag-microphone mangud ko. Nag-microphone ko kay arong denggan ko ninyo kay basta ino madenggan ang buto-buto ra. Mutra ba? Narang ni dang sang TikTok shop dang harali pamutang dito rin ang mga gipanggamit. Nga baka na gatang sundang day, wa baka tungod gibilin sa bahay. Mga taglangit mga indang murag padung muuwan. So kita mo na nanay saging dang na. Mo na dang tubuon ning taligsik naman di ay. Basig maapas pa. Narira ko dang kay basig nihas ani. Isang kuanan kay basig nihas. Kawatan ra nagbunga day. Bitayan ha be. Iyo karabet. Matagakan ka. Bugat day, buhi day. Sige. Hoy, hoy. Nakawatag saging. Nara na lang. Dapan ng sipion. Udengag migsaging paniud to. Okay. Ana. Yan nakadaan ako usang sipi. Muni mo dengagon ron wa ra bay bugtok. Nya mo gudarig among pangdengagay saging. Ya. Kaya makakagsaging paniud to day. Sig maghila ka. Takang nagamong saging dang para paniud to na mga abi. Oh, gihangat ko. Wa pong abi tabangay na to crabit. Han tatong karabitan hagsa lagi pod mahagla kog mahagsa. Di ana mag-estudyante wa pagani ko nahuman og kuan film nindot ka jud ang bagdang nga from Musdong. Very unique. Hey milk. Hoy, ano nagkabagod naman ka? Milk ko na nagdana man milk daghan. Hoy, why did you bring so many milk? Hoy. Let me see. Give to nanay dali. Where's your milk? Tanawa ra gud ni mga ma'am oh. Oh, mga ma'am. Daghan nag-milk pang sa kasimana kay absent man ni 1 week kay linog man. Wow, did you say thank you, teacher? Huh? Hi, teacher. Hi, teacher only. You didn't say thank you? Hi, teacher. Oh, no. Hi, teacher. Hi, teacher. Oh, hi, teacher lang. Hi, teacher. That's it? You did not say thank you, teacher, for the milk. A big truck. Ah, you see again a big truck? No, give it to. Gikan ni siya mga dang sa DSWD. Pasteurized milk ni siya kay para man dinis mga bata. Sinsa na mo sa mong kalat ha? Oh, kariray.
Isod na skuandang. Sila kayo. I wish that I could cough out my Mga emotions. anta ni Dudang. Guwa nga eh. Yan yung ganahan nga saging. Busok. Mag-abris ako sa mga parcel nga nangabot karon kay ga pangita ako sa kaundoy kay may kaundoy gud ani ganina gibayran og 900 kapin kay mga gamit nila adto magkuan og road. Tanaw na ga sa gida memory card man tong isa ha murag mao lagi ni. Kay memory card man to. Okay, so tulo man ni ka 32 GB. Okay, tulo ka memory card. Amay dang mga pang tudlo adto. Hala. Wow! Oh my God, it's a very pretty sandal. Wow, Dalton, it's so nice. Oh, grabing saktuhan na. Oh my gosh, perfect pang simba. Parang nice. Uy, ganahan ko. Kuhan sila guys, marang jelly type ba? Jelly type. Pero di na mailhan. Uy, mura na pagmahalin sa baratuhon ka. Kani, basig kaundoy gihapon eh. Duha magutong kaundoy. Magpapalit pud sila o kuan. Ay, ano gini? Kani, adapter sa memory card. Ay! May kapalit! Wow! So, may kapalit from iGod ko. Mo siguro nigmurag pang bata. Haning i-test out. Last but not the least for today, another sandal. Ay, ala! Nice! Siguro tuha rara ba ni? Gatos ron siguro ni. Hinindot lang. Oh, sakto rin ang heels. Manguha mi ganas kay mag sinigang mi o guan, shrimp. Palit na mi shrimp. Sabay lami dapit ha. Awadang, among ganas dang. Libre na mi og sudaan. Kay na may daghang ganas dari. Tang gigunting kay maka kuan sa kuko. Mansa. Ah. Sakto na siguro ni. Let's go, Dalton. Let's go. Sakto na siguro rin mga daghan naman po. Naralami, apad kaadyo mga udlo to. Grabe ka, tanus. Tanus may tawag ni Nanay Dan eh. Kano bitong grabe dyan ka. Udlot pa dyan kaadyo ba? Ano ba? Fresh kaadyo. Let's go back na. Let's go back inside na. Okay, let's cook some shrimp. Saring kuanan. Orang piutan ng piut. Lami nang makabalhin na. Halo na nimo. Gapod kaya nung di masayang. Kaysa malabay. Karang nga hugas dahil basig na iug. Dalton, what are you doing? Puning mahal nga hugaw raman na sa dagat. Ngoram tanitig ka og hugaw nga pang rang mahal man. Hugawan man ni. Kila kilo. 300 na siguro kapin. Kung napanis juta mo nig uk-uk. Pero lami man pod. Laguto man pod. Kamo ka manguhag nga ni day? Daghan may ingan sa mga. Taga-dagat mo Mga ka. lapok. Pag sa gabi imano, karang daghana eh. Laagtas injuday. Di ka tara tupo silon. Di mawala yan na dati. Minsan na yung mamusilod to. Kuwan na. Wala ron. Sa una rato. Hindi pwede mag-aeroplano. Pila ka po no. Okay. Di makompleto og sinigang ug way sagol. Nagiintag na pay batong.